Maayong gabi mga seminarians. Labi patanaw daw sa mga kamot sa atong mga seminarians. Hadadagon mo kayo sa una, karon kayo na. Siguro na nagpalulong pa ato ang mga seminarians. So daghang salamat Sister Shirley sa mga gihanan nga awit para kanatong tanan karong kagabion. So ayo ko na bless na imo naman itong makatawa kay sunan. Pwede no, kailangan yun tayo ginasunod nga topiko. So sa dito ako mag-proceed mga kaisunan sa ato mensahe nga pagkatunan karon mag-ampok sa ato mga kaisunan at ito pa ito mga ulo sa pag-ampok. Dalay ko na mga Diyos na nasa katasan sa mga langit, ginoo na mong kanipay, pagpasalamat Lord sa imong kaayo kanamong tanan, sa kinabuhi imong ipahulab o sa pagprotektar kanamong Lord na nag-abot kami ng inindapita nga makatulad sa kami Ginoo mga bulawanong pulo. Ginoo samtang kami magatuon ang gihangyo ang imong balaang presensya, ang mga anghel, ang walang espiritu nga mag-aban kanamong Lord, nga masabtan namo ang mga pulo nga pagkatukiol karon. Kapag ako Ginoo samtang ako magapahat ini ang mga mensahe Ginoo mosugsog sa mga kasikas mo una sa mga kaisunan mga katawan nga makaglubog ini. Paselo kami Ginoo sa mga kasipanan sa pulong sa buhat ug sa unang kinahanglan ginampo ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Okay, sunod ba yung reflect sa ato ang screen? Okay, mga kaisunan, kapila na galing nga gabi karon? Okay, kapila na? 18. Okay, very good. Ika-18 night. Kung ako yun ang naka-avail sa promo karon mga kaisunan, nga mo inside sa inyong tanan. So of course, this program or this seminar is relation o sa siya ka-program na kaisanan sa ato ang ipahigayon nga church anniversary. Okay, so kagabi, gisgutan ang kung saan topic kagabi kung naminaw yun. Bigit sa may mga sulti. Okay, millennium. So, ato natin manana kaisunan kay Morilin na sa ato ang pag-gisgutan karon. So, mga kaisunan, ang akong topiko karon, kami una maua Revelations Day of Fire. O sa Bisaya pa, ang lawa sa kalayo sa pinadayan. So, ang lawa sa kalayo. Nakapamutana sa inyo mga kaisunan. Kinsa na sa inyo ang nakabisita na sa impyerno? Okay, kuya, magpapatana kayo sila. Kinsa may nakato ng impyerno, pataas ka mo? Wala pa? Okay, mga kaisunan, kamalo ba mga libutan ng mga tao ang bubisita sa impyerno or natawag nila ng hell. Kada tuig o kada kahanan sila ang mga kaisunan, dili na yung ganahan magubalik pa tungkol sa kainit. Tungkol kay dito, init kaayo, wala pa yung mga tanong, ugat pa kayo ang mga yuta. Dili sila gusto magpuyo dito kay dito, grabe ang kainit na bigyan ka mabuhi. Okay? So kada sa mga kaisunan, gitawag og hell. So na yung hell na lugar mga kaisunan, makita ka na sa Grand Cayman Islands nga nailhan tungod sa Katmai, itong og batong limestone formations ug daghang turista ang bisita dito matag tuig. So kuya mga kaisunan, no, naanay lugar nga gitawag og hell. O kana island mga kaisunan, kana makita ninyo dara sa screen, mga formations sa bato nga bro siya kahit-kahit nga mga bato mga ito. So gitawag na sa hell mga kaisunan tungod kay ang purma niya sa mga yuta kay mura din siya o nakasahel. So ang mga bato kay mga hain, mura o sponge, and then walay tanong na mabuhi dito mga kaisunan at init po kayo dito nga lugar. So ang mga tourists mga kaisunan, mga bubisita na sila yung area na dito sila magpa-picture or mag-picture sa mga area. O kanang iyang kinakuna ng kaisunan, wala na siya kung katunga sa American football field. So dapat mga nga nung hell man ang tawag ka na nga mga kaisunan. Dagat ng tanang hell man ang tawag ka na anong dili man lahi managalan. Okay, so tungod kay kaya daw sa mga kaisunan kung imo daw sa insahan o bato kay ang bato daw kanang muhulog nga murag yun kung ang tingog niya na ako sa impyerno. So wala pag bato dito makaano ko yun mura ni
impyerno ang lugar pag mga bisita dito. Apan, daghan ang mga version na kaisunan no nga ano gitawag sa hotel. Pero hangtod karon mao gyud ang pangalan. Hell na gyud dito ang pangalan ana nga lugar. Napo na sila post office dito mga kaisunan. Kung ganahan ka magpadala og card, nakabutan dito nga postcards from hell. So kung magpadala ka sulat, postcard from hell. So ito kayo ikaw makadawat og letter kay sulat, postcard from hell. Dukaan dito. Pero kaya naman yun mo lang yung pangalan ng kaisunan. So, dahil sa ilang tarpuli, na ay mga tindahan dito mga kaisunan, ironic kayo kay, may mga tindahan dito magkapamiligya o Biblia, gamaligya o mga Bible, o dapat sa mga dingding nila dito, mga sa kilid-kilid, nakasulat mga Bible verses. So, thank you to tinapon nga hell mga kaisunan. Then, ay nakabutan dito mga, maybe, it's time to discover what hell is really like. So, mga mga kaisunan, atong tukiyon karon na gabi una, kung unsa yun ang tinuod nga hell nga gihisgutan sa Biblia. So, mayon ta nga mga kaisunan, wala siya intriguing kay issue ba? Wala siya kanang daghan o mga speculations pero pang na pag-hisgot og hell. No? So, karon mga kaisunan, nagpapunta na, ang impyerno ba o sa kainit nga dapit sa tunga sa yuta? So, isa na sa mga panguntahan ng kaisunan. Milyon ba ang nag-antos dito karon? So, millions ba ang nag-antos dito karon? Paantoson ba sa usa ka may umaang Diyos ang mga tao sa impyerno sunod sa milyon na tuig? Atong tan-awon kung sa giingon yun sa Biblia bahin sa impyerno o atong madiskubrihan. Apan sa dili pa ta motuki ana mga kaisunan, baligon sa nato og recite ang atong motto, ang atong theme matagamiti. Nga nagaingon, kung kini ana sa Biblia, ako mutuo or bituon ini. Kung kini dili koyon sa Biblia, dili kini para kanako. So kung naitong hindi mga kaisunan hisgutan, tuuhan nato ang kaisunan kung gikan kini sa Biblia, at kung dili, at hindi para sa ato. So dahil mga tradisyon bahin sa impyerno ang aktual na wala ang buyon sa Biblia, kaya mga pahayag bahin sa mga kahukom sa Diyos na atong makita sa Biblia. So, apas yun sa pinadayag mga kaisunan, nagulag wayo usa ka linaw nga kalayo sa daog sa yuta. Usa ka dako nga inferno diin ang mga nakigubat sa Dios na maunod. Ani kung giunsa kini pagulagway sa kadagdagan atong kinsa nga gipanguluhan ni Satanas bisulay sa pag-ilog sa syudad sa Dios sa katapusan sa milenyo. So, sa pinadayag mga kaisunan, bahin Pinoy din nag-ingon. Mitunga sila sa ilagdong sa yuta o kinibutan nila ang kampo sa mga santos o ang syudad nga hinigugma. So, kagahapon mga kaisunan, pagkagabi, ang pagtuon or sa pagtuon sa milenyo, nakatuna nato nga sa pagbalik ni Jesus sa yuta, iyang banhawon ang mga mataro na patay katong itungyan sa ilang kinabuhi kadto kaniya sa panahon sa ilang kinabuhi. Kini sila ng bula gikan sa ilang mga luluhanan ug mibangon aron sa pagsugat kaniya sa kahanginan. Kauban sa mga mataro nga buhi, sila mosaka sa langit ug mugugol og 1,000 ka tuig uban kaniya didto. Katong isalikway sa balang espiritu nga nagsulti sa ilang mga kasing-kasing nalisag sa ikaduhang pag-anhi. Kini sila nagasingit alang sa mga bato o mga bukid nga mahulog sa ibabaw nila o sila ipamatay pinaagi sa kahayag sa pag-anhi ni Kristo. Okay, sunod sa isa ka dito katuig mga kaisunan, ako na ibawaan nga ang yuta awaaw sa tanang kinabuhi. Sa tao o si Satanas, daw gigapos sa kaisunan ni uban sa iyang daotang mga manulunda sa buong milenyo. Kaya wala na silang kitalo ng kaisunan. So, basta gigapos ng kaisunan. So, sa katapusan, sa usa ka libo katuig, ang Diyos, sa usa ka kahibulungan na pagpakita sa gahom sa grasya o gahom o grasya nagpalihog sa punuan ng punuan sa universo sa kini nga planeta na nahimong tanan-awon sa ingon nga pag-rebuilding o pag-antos. Okay? So, kung atong i-summarize ang kaisunan ang mga panghitabo, so, ang balaan na syudad, bagong Jerusalem, ang kampo sa mga santos, manaog din sa yuta. Kung ang mga dautan, na
nagpadayon. O ang kalayo na naog gikan sa Dios, gikan sa langit o minamoy kanila. Ang Biblia naghugit niini nga paghubog imong kaduhang kamatayon. So, dili na kaigsunan sa pinadayon by size na ingon bulahan o balaan siya na adunay bahin sa unang pagkabanhaw. Sa ibabaw nila ang ikaduhang kamatayon walay gahom. So, kung sa na ipasabot sa Biblia mga kaigsunan sa dihang nagismo kinibahin sa ikaduhang kamatayon, mahimo natong ihulagway kini niini nga paagi. Okay, ang unang kamatayon, mao ang kamatayon nga ang matag-usa kanato mamatay isip natural na resulta sa pagkinabuhi sa makasasala ng kalibutan. So, mao na sa ito na unang kamatayon ng kaigsunan. Ang unang kamatayon resulta sa ato like for example, natural death, accident, sakit, mao na sa ang unang kamatayon. Apan, ang ikaduhang kamatayon, mao'y walay katapusang kamatayon. Isip resulta sa personal na pagpipili batong sa Diyos. Ang ikaduhang kamatayon mo resulta dili lamang tungod kay kita na tao sa kalibutan sa sala, kundi tungod kay atong gipili ang dalan sa sala. Kini walay katapusang kamatayon ng kaigsunan, mahitabo sa katapusan sa 1,000 katuig. Ang madautan karon na banhaw. Okay, uban ka Satanas, ilang hatang aksyonan. Ang record sa ilang kinabuhi kipakita sa atubangan sa Diyos. O ilang ila na ang Diyos patas o makiangayon o ni anang higayuna, ang kalayo na naogikan sa Diyos, gikan sa langit, ang binawa kalayo na hitabo o ilang nasidati ang ikaduhang kamatayon. O gikan sa abo, sa daang kalibutan, gilalang sa Diyos ang bagong kalibutan. Paminawa ang magulagway na gihatag niya ng bagong kalibutan mga kaigsunan. Sa Pinadiyang 21:1 na kaingon, karon nakita ko ang usa ka bagong langit o usa ka bagong yuta. Kaya ang unang langit o ang unang yuta nangagina. Karon pagamahiran sa Diyos ang tanang luha sa ilang mga mata o wala ay kamatayon ni kasubo ni paghila. Wala na kasakit, kaya ang unang mga buta nangagina. Kaya gusto sa Diyos makaigsunan na atubangon ang sala. Sa paagi nga, mawala ini hangtod sa kahanduran. Gusto sa Diyos na huwag tamon ang pag-antos hangtod sa hangtod. Gusto sa Diyos huwag tamon ang kasakit hangtod sa hangtod. O gusto sa Diyos huwag tamon ang pisikal na kasakit hangtod sa hangtod. Kaya huwag hindi na taganahan magpulot din mga kaigsunan, no? Taganahan din kayo taganahan kasakit kagubot mo bata. Apal, kumusta ang linaw ang kalayo? Kumusta ang impyerno? O saan mo pagkahimong usa ka linaw ang kalayo na nagdilaab sa mga sayuta hangtod sa kahangturan kung adunay usa ka yuta na nabatko. Sa unsang paagi, si Jesus magapahid sa tanang luha sa atong mga mata kung ang atong nawala ang mga minahal padayon isunog sa diling handura mapagsakit hangtod sa kahangturan. Talagsaon kaayo na himaw-naon na ang pipila ka mga Kristohanon gusto mo magpabilin sa Iliya sa pagsunog sa Diyos sa mga tao sa impyerno sa trilyon o trilyon na tuig. So gusto man imo makaigsunan na ikaw ang kay kaaway. Gusto man imo masakitan ang imong labing kautal na kaaway sa trilyon ka tuig. Grabe, itong sulat mga kaigsunan, no? Nahibalaan mo na daghang mga leaders sa Ebanghelyo ng Kristiyano ang nakadiscovery sa kamatuoran bahin sa impyerno na akong ipaambit kanimo sa Biblia karon kapilunan. Kung moadto ka sa usa ka Kristohanong tindahan sa mga libro karon, daghang manuna ng mga scholar ang nagsulat kung mga sinulat bahin sa kamatuoran sa gitudlo sa Biblia bahin sa impyerno. So pananglitan si Dr. John Stott ang resultado batugan sa kalibutan na Anglican Bible Expositor o author. Nagsalipay sa doktrina sa walay katapusang nagdilaab nga impyerno. O si Dr. Edward William Fudge
usa ka respetado nga scholar sa Biblia, nakakompleto usa ka komprehensibong pagtuon sa Biblia bahin sa kamatuluran sa impyerno nga giuluhan og the fire that consumes o ang kalayo nga muudod. So kini nga mga scholar nga kaigsunan nakaabot nga ang ideya sa usa ka kanunay nga naglaag nga impyerno sulod sa trilyon ka tuig sa tinuod usa ka paganong doktrina. So dili day na ito mga kaigsunan nga magsige na lang siga ang kalayo nga kaigsunan sa impyerno. Kay kini usa ka paganong nga doktrina ug usa kini ka pagpasipala sa usa ka Dios sa gugma. Gani daghang Kristohanon adunay matinud-anon mga pangutana. So nakapangutana dahil ang daghang mga Kristohanon mga kaigsunan. So di ang mga pipila ka mga pangutana sa Kristohanon bahin sa impyerno. Okay, kanus mahitabo ang impyerno. Ang impyerno ba usa ka hotspot na nagdilaag sa sentro sa yuta karon? Sa unsa or unsa kadugay ang impyerno? Sa unsang paagi ang usa ka mahigugma ang Dios makalaglag ni atong iyang gihugma. Maayo kini nga mga pangutana, di ba? Sa imong una-una, dili na kita makasali sa Biblia sa paghatag kanato og tin-aw nga pagtulunan sa usa ka topiko nga sama kay importante niini. So akong tan-aw kay sama ka Dios nga pagpangutana aron makahatag og kinatibuk-ang ideya ug atong giun ang uluhan sa mas lalo. So unang pangutana, kanus mahitabo ang impyerno? Nahitabo pa kini karon? So tan-aw nato ang Biblia makaigsunan unsay tubag niya. Malakias 4:1 nag-ingon, kay tan-awa ang adlaw moabot nga nagdilaag sama sa hugno ug ang tanan makahitason o ang tanan nga nagbuhat ug dautan mahimong gagami. Miabot na ba kini nga adlaw makaigsunan? Dili, di ba? Wala. Tungod kay ang Biblia nag-ingon, tan-awa ang adlaw moabot nga nagdilaag sama sa hugno. So wala pa niabot ang impyerno mga kaigsunan. Okay, sa pagpadayon, ug ang adlaw nga moabot magasunog kanila nagaingon si Jehova sa mga panon. Ang kalaglagan sa mga dautan mahitabo sa katapusan sa panahon. Ang Biblia ba nag-ingon nga ang mga dautan moadto sa impyerno kung sila mamatay o sila na sa impyerno karon kung sila gisunog? Ang ako Biblia ba kayo sa nag-ingon na ang adlaw nga moabot magasunog kanila. Ang 2 Pedro 3 ang 2 Pedro 3 nagpakita usab nga kini paghilo sa kalibutan pinaagi sa kalawat kalayo maoy umaabot. So nagaingon, apan ang mga langit ug ang yuta na karon itutigan pinaagi sa maura nga pulong. Gitagana alang sa kalayo hangtod sa adlaw sa pagbubo o sa kapildihan sa dili Dios no mga tawo. Kung ang impyerno usa ka init nga lugar sa sentro sa yuta, dili ini i-reserva. So sa Malakias 4:1 mga kasalan na kaingon, ang adlaw moabot. Ug ang 2 Pedro 3 nagsulti sila gitagana sa pagbubo. Kanus ang mahitabo ang mga kalayo sa impyerno? Ang tubag sa katapusan sa panahon. Kung ang paghukom umaabot pa, na ang mga dautan wala na magpinaab karon. So, sunod ng pamatana, kung sa kadugay ang impyerno, giklaro sa Biblia mga kaigsunan na kini mulungtad hangtod nga matapos ang trabaho. So, sa Hebrahanong 12:20 nag-ingon, ang akong Dios maoy usa ka kalayo nga nagautod. Ang Dios mao ang nagautod kalayo sa sala bisan asa makatagan. Sa Malakias 4:3, tamang-tama ninyo ang mga dautan, kay sila mahimong abo ilalog sa mga lapalapas sa inyong mga tiil. Sa adlaw mabuhaton mo kini. Nag-ingon ang Ginoo sa mga kanon. Ang mga dautan mahimong abo, dili masunog kanunay sulod sa milyon o trilyon katuigan. So mo gina ang klaro mga kaigsunan matud pa sa Biblia. Ang Dios magtapos sa hingpit o magtapos sa sala o impyerno. Ang tanan nga sakit o pag-atos mahumana. Kung mahitabo ka na, ang katuyuan sa kalayo sa impyerno magtuma
sala. Ang Biblia nag-ingon nga ang Diyos magwata sa bugos na sala. Dili ba kinitinaw nga iya wata mong sa hipit ang sala? So klaro kayo mga igsunan mo, wala akong yun, inibalik sa Ginoo, wala akong yun niya ang sala. So sa usang paagi, ang usa ka higugma ang Diyos, makalaglag ni atong iya higugma. So di pa pa naman, higugma ka sa Ginoo ang tanan. So ano niya paglaglag ang atong iya higugma? So nag-iwan din sa Juan 3:16 mga igsunan. Kay higugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan nga tungod ni anak gihatag niya ang iyang bugtong nga anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi mawalay katapusan ang kinabuhi dayon. So ang Diyos sa kaigsunan niya sa gugma naghatag og dalan sa kaluwasan sa walay tubag nga bili. Iya gihatag ang iyang bugtong anak tungod kay dili niya gusto mabisan usa mawala. So siya gusto mabisan usa sa mawala kundi ang tanan makabaton og kinabuhi dayon. Pero makaigsunan, pugson ba nimo ang usa ka tawo nga gugmaon? So mo na ba sa kilomita sa pugson mapugos ba niya ang tawo nga gugmaon siya kung dili siya gusto gugmaon? Di ba makaigsunan, ariya na sa relationship. Hindi mo mapugos ang tawo nga gugmaon ka. So gusto sa Diyos nga dili ka ma-appeal-an na sa kalaglagan makaigsunan apan wa siya nang kung dili mo siya piligon. So ang may gugma ang Diyos dili magdala sa dili luwas ngadto sa langit. Diin hakog nga gugma. Diin adunay dili hakog nga gugma. Tungod kay sila napuno sa hakog nga pagdumot. Ug ano kadalan niya sila dito makaigsunan, kinahanglan sa Diyos nga buhaton ang cosmic surgery sa ilang mundo. Ang Diyos naghatag sa mga tao kagawasan sa pagpili. Busa, iyang ipasitunggan ang ilang pagpili. Apan, sila may palikod kaniya o dili sila gusto sa iyang gugma. Kung sila magunit sa sala, na sila uban sa ilang sala, malaglag, pinaagi sa presensya sa iyang himaya. So, mao ginakaturan ng sa kung dili ka, o doon nga sa Ginoo, dili yun siya makapugos ka na to. Kung mabalayo yun sa pagpakasalang kay sunan niya, ay sa padamay o mapil sa kalaglagan. So, ito na yung pangmutan kay sunan. Sinutan ba sa Diyos ang mga dautan hangtod sa kanturan tungod sa ilang pagtumot o pagrebelde sa Diyos? Ang ubang sikahan na kaigsunan, nagatuo na sinutan ang dautan o sunugod sila sa kanturan o sa walay pagpunta nga kalayo. Apan, kung sa mga isulti sa Biblia, may tunggulan nga ideya makaigsunan. Okay, nag-ingon ang Salmo 37:20. Apan, ang mga dautan, mga hanaw, o ang mga kaaway sa Ginoo, sama sa katahog sa kabalulihan, mga hanaw, ngadto sa aso sila, mga hanaw. Kini nga bersikulo, nagpasatong sa katapusan sa panahon, adunay usa ka paghukom, o ang Diyos, dili magpadayon sa paghukom, hangtod sa kahangturan. Unsa may kinasabot sa Biblia, sa diha, gigamit niini ang ekspresyon walay katapusan kalaglagan o walay katapusan kalayo. Ano makita kung giunsa ni paglihok makaigsunan? Una-una ang paggamit sa pulong nga walay katapusan sa paghisgot sa kamatayon ni Kristo sa cross. Sa Hebreo 9:12 nag-ingon, dili pinaagi sa lubog sa mga kanti o mga nating baka, kundi uban sa iyang kaugalingong dugo, misulod siya sa gabi, balaan na namin sa makausahalan sa tanan, na nakabaton sa walay katapusan na pagtubos. Unsang matanga sa katubsanan, walay katapusan nga pagtubos. So nagpasabot ba ka na mga kaigsunan nga si Kristo nagbitay pa sa cross? Dili. Si Jesus wala sa cross. Apan, ang buhat sa cross, ang mga epekto sa cross, walay katapusan. Ako mabasa sa samang libro sa Hebreo 6:2 or 6:2 sa doktrina sa mga bunyag, sa pagpandong sa mga kamot, sa pagkabalo sa mga patay, o sa walay katapusan ng pagdugo.
Kini nagpasabot na sa katapusan sa panahon adunay usa ka paghukom ug ang Dios dili magpadayon sa paghukom hangtod sa pinturan. Okay? Apat, ang resulta ni anak ng paghukom mahimo walay katapusan. Ang mga resulta sa pagtubos o sa paghukom mahimo walay katapusan. Sa ang mga resulta sa cross walay katapusan sa samang paagi sa dihang naglaban sa Dios sa kadaotan kini maoy walay katapusan kalaglagan ug ang mga resulta walay katapusan. Ato makita na ang samang pagsabot migawas gikan sa Judas 1:7. Nagaingon, maingon nga ang Sodoma o Gomora ug ang mga syudad nga naglibot kanila sa sasamang paaging ini nga mitugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa pakighilawas kung nagsunod sa langyaw nga unod. Ipakita ang kausa nga palig-ingnan nag-adto sa kanimalos sa kalayo nga walay katapusan. Gigamit ni Judas sa kaisunan ang Sodoma o Gomora ingong panangitan dinhi. Unsa patana sa kalayo ang nagsunod sa Sodoma o Gomora? Sila nag-adto sa kanimalos sa walay katapusan nga kalayo. Nasunod ba ang Sodoma o Gomora hangtod karong gabi-una? Wala. Apat, kadto maoy usa ka walay katapusan kalayo. Nganuman, tungod kay ang epekto sa kalayo walay katapusan. Ang kalayo gikan sa gikan sa Dios, gikan sa langit ug minamoy ug misunog sa mapintas nga mga syudad. So ang walay katapusan ni kalayo ang kaisunan dili siya literal nga pagsabot. Kundi naay kalayo nga moabot ug wagtangon. So dili siya kanunay nga magpadayon ang kaisunan apan mawala siya dahil pareha sa Sodoma o Gomora nga nasunod siya ug paghuman sa pagkasunod ng kaisunan nawala yun ang mga syudad. Wala na siya, dili na siya ma-praise hangtod karon. So walay katapusan na pagkawala sa mga lugar. So sasama niya ang impyerno kaisunan. So ang walay katapusan na kalayo mao ang usa sa mga epekto o mga resulta walay katapusan. So ang mga epekto ni Ana ng kalayo walay katapusan. Dili ang mga siga niini. So dili siya sa katuyong kalayo. Dili siya literal kaisunan. Na kumusta man po ang walay katapusan silot? Okay, so katapusan silot sa mga kaisunan. Mateo 5:45-46 nagsugyot. Unya siya matubag kanila nga magaingon. Sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo. Nga tungod kay wala ninyo buhatak ini, ngadto sa usa sa mga labing gagmay ini, wala ninyo buhatak ini kanako. Kung kini sila ngadto sa walay katapusan silot, apan ang mga matalo ngadto sa kinabuhi dayon. So ang mga bersikulo nagsugyot nga ang mga dautan makahingagom gayon o walay katapusan silot. Kung ang mga matalo makabaton sa kinabuhi dayon. Filipos 3:18-19 nag-ingon nga sila makaaway sa krus ni Kristo kan sa katapusan mao ang kalaglagan. Kini nagpasabot nga ang kadautan bugos nga mapatas. Okay? Sa Mateo 7:13 mga kaisunan, kay lapad ang ganaan o lapad ang dalan nga manulong sa kalaglagan. Busa, ang Biblia nagtulog na ang kadautan magalaglagon gayon. Ang Biblia klaro kayo bahin sa dangatan sa mga dautan ng kaisunan. So klaro kayo Biblia mga kaisunan na nagsulti kung unsa ang dangatan sa mga dautan. Ini balik niya o sa kaulihan ng mga adlaw. So una, ang mga dautan mamatay. So sa mga taga-Roma sa 23 nag-ingon ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kamatayon ba? Kamatayon kung ang tao buhi pa sa kalayo. So kung katong gituuhan ka, gisulong na karon ang mga makasasala pa kaigsunan. So dili pa utas na patay karon mga kaigsunan no kay kamulo pa sila isunog. So sa kalaya mga adlaw kaigsunan ang mga dautan mamatay yun. Mga taga-Roma sa 23 ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Okay, kaduha, malaglag ang mga dautan. So the wicked will perish. Muna ang ingon sa Lucas 13:3. Ikatulo, the wicked will be burned up. Ang mga dautan
dautan, mahimong abo. So Malakias 4:3. Klaro kayo na ang mga gisgotan na kaigsunan. O ang ikaw no, ang mga dautan, mahimong ingon sa wala na. So wala na yun dahil sa mga kaigsunan. According sa Obadiah 16. Kana usa kayawi nga teksto. Ang Biblia ingon nga kini mahimong ingon nga sila wala. Gihatagan sila sa Dios ug kahigayunan nga mabuhi. Gihatagan sila sa Dios ug kahigayunan nga malipay sa kinabuhi. Apan ilang gitalindan siya. Kung ang usa ka may ugma ang Dios dili makadala kanila ngadto sa langit aron sa pagsugod sa Ginoo. Sa pagsugod sa sala ka usab. Gitugutan sila sa usa ka may ugma ang Dios nga mabuhi. Usa ka may ugma ang Dios ang ihangyo kanila nga maluwas. Apan kini may ugma ang Dios nagbuhat sa labing maayo nga mabuhat sa may ugma ang Dios. Okay? Ug ang kapito, kadagatan sa mga tautan na kaigsunan, makita sa Isaiah 45:14 nga nag-ingon na si Satanas bugos nga malanda. So, si Satanas po mga kaigsunan, kauban sa mga tautan, mga taong tautan, malanda. So, wala ko na sila sa Diyos. Wala na si Satanas. Wala na ang tautang mga agil. Wala na ang sala. Gidahin ko ang Diyos na ang sala, mawala na hangtod sa kanturan. Apan, kumusta ang konsepto sa lawas o kalag? Dili ba ang lawas mabalik sa abo? Apan ang kalag o ato sa impyerno? Ipakita na ba nato si Jesus ni anong pamantanahan? Makasalit ba kita na si Jesus musulti ka nato sa kamatuuran? Tanawa na ito makaisunan. Ang Matthew 10:28 sa nag-ingon, o ayaw ka mong atong ni atong makapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Apan ihalugin noon ninyo siya na araw makalanglag sa kalag o lawas dito sa impyerno. O Marcos 9:43 sa ingon, kung ang imong kamot mao ang makaalit kanimo sa pagpakasala, puta kini kay maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga bungkol kay sa adunay duha ka mga kamot nga moadto sa impyerno ngadto sa kalayo nga dili gayon mapalo diin ang ilang ulod dili mamatay ug ang kalayo dili mapalo. So mga kaigsunan, ang dakong tumong Jesus mao ang mahigumaong pagluwas sa mga lalaki o babae. Apan kung sila musukol bakok sa iyang luwasan, ang kalayo madili mapalo maoy mulamoy sa tanang sala sa universo. Usa ka adlaw, walay usa ka abo sa sala nga mabilin. Ang Dios himo og bukos nga trabaho. Ang Dios bubuhat sa usa ka bukos nga buhat o pagabuhaton uban sa sala hangtod sa kahaturan. Usa ka adlaw, ang buktong butang na maghari mao ang pagkabanaan o pagkapangarong. Ang Dios molingkod sa iyang trono uban Jesus o sa Espiritu Santo. O ang magtotoo kamusalin kaniya mabuhi uban kaniya hangtod sa kahaturan. Ang sala dili magpabilin sa impyerno sa usa ka dapit. Ang mga makasasala dili magpabilin sa impyerno sa usa ka dapit. Ang iyawa dili magpabilin sa impyerno sa usa ka dapit. Walay usa ni ana ang magpabilin tungod kay ang Dios kay tungod kay gusto sa Dios nga mawala ang kini. Karon sundan kini nga pangatarungan pag-ayo. Hunaan na kini pag-ayo. Sa wala pa ang pagbibildi sa langit, walay mansa sa sala sa universo. Walay sakit o pag-altos o kamatayon. Sa imong una-una, dili pa bukos sa ipasikulit sa Diyos ang universo. Sa imong una-una, ang Diyos ba mabiya sa muling sa sala sa universo? Sa imong una-una, biyahan ka sa Diyos ang bansa sa mga makasasala sa universo sa butapin kang itawag o impyerno. Ang mga lautan ang naa sa kalayo hangtod sa katapusan sa katanungan. Hangtod na sila malaglag sa himpi. Hangtod masulog sila, hangtod wala na sila magkinabuhi. Sa diha na si Kristo maabot sa ikaduhang higayon, ang mga lautan
na kaayo na isipon tungod kay nahibalaan nila kung unsa ang mahimo nila. Nahibalaan nila nga mabuhi pa unta sila apan karon nga wala na sila. So pag-abot na panahon ng kaisunan, wala na yun. So di na yun ka makaingon na maluwas sa kakay niya, abot na ang pagbubuo kay kaisunan. Okay, si Kristo makaisunan, naghimo og mga taga na aron maluwas ang matag usa or ang matag tao. Si Kristo miadto sa kalayo sa impyerno ug nakasinati ini aron dili na ta or dili na nato kinahanglan nga magsakit pa. Walay asu o siga sa kalbaryo ni atong adlaw sa dihang gidansa si Ginoong Hesus sa cross nga nakatilaw apan si Kristo makaisunan nakatilaw sa kasakit sa una-una sa matang mawala na kalag. Ug dito sa cross nga si Kristo nga nagpasan sa kasalanan sa katawhan ni Savior. Diyos ko, manong gibiyaan mo ako. Dito sa cross, iya giagian ang kasakit, pag-antos o pagkulinar, ang paghila o pagkabot sa mga ipon nga pag-aagian sa kalang na nahimulang sa Diyos sa katapusang pagbubuo. Kini nag-ingon sa Ezekiel 18:23, may kalipay ba ako na ang dautan mamatay? Nag-ingon ang Ginoong Diyos. Kung dili pa siya matalikod sa iyang mga dalan o mabuhi. Okay, padayon. Kung dili pa na siya matalikod sa iyang mga dalan o mabuhi. Okay, kung saan kamuntanang kaisunan? Sa tumbaman sa Tibuok Universe, kung iyang ipamuntanang ini, may kalipay ba ako na ang dautan mamatay? Kung dahil itubag niya ini sa versikulo 32 sa kaisunan. Kay wala ako malipay sa kamatayon sa usa na mamatay. Nag-ingon ang Ginoong Diyos. Busa bumalik ka o mabuhi. Siya ingon, wala ko'y kalipay. Ang akong nagkinaawang lisensya, mag-aukot o magasunong sa sala sa katapusan sa panahon. Ang sala ang wala na sa katapusan sa panahon. At doon na unyay bagong langit o bagong yuta. Salamat sa Diyos sa tungod kay siya gitabang kanimo o kanako. Salamat sa Diyos na iya kita niya kanako ang mabuhi aron walay sa kalalaki o babae nga ang kinahanglan nga wala. Dili nato kinahanglan na masinati ang sakit na masulong sa kalayong kaisunan. Dili nato kinahanglan na masinati ang mental na pagsakit sa kung unsa punta. Dili kinahanglan na adunay usa ka kinabuhi, adunay usa ka makalilisang katapusan. Higit na mahulog na sunog ng nahimong kaabot. Makapaabot kita sa kinabuhi tayo uban ni Jesus. Makasaulog kita uban ang kalipay. Mahimo kita magmaya hangtod sa kahaptunan. So makaisunan, ang atong tubig karon makaisunan na nag-ingon, tinuod yun ang impyerno. Kung ka na maabot sa kamulan, katapusang panahon, sa lihang paghahukman na sa Ginoong Hesus ang katawhan. So pili lang ang makaisunan, asa ka mo ato, mulungon ba ka ato sa Ginoo? Mo ato ba siyang tuunan ng kaisunan? Mo igrelasyon ka niya? O sa nautan? Naana ang kalayo nga maimong paghubog, maimong hubog sa imong pagkahit ng pagkaunan din sa kalibutan. O hangtod sa kakturan, mawala na, mapapas na. So, karon kami una makaisunan sa kinahilagman sa imong kasing-kasing. Kung gusto nimo isulti sa Ginoo, salamat kaayo alam ng inyong mga kamatuoran. Salamat sa kamatuoran na ang salang dili magpamili apat kini pag-autugod. Salamat sa kamatuoran na ang salang malaglag hangtod sa kamatuoran. Salamat sa kamatuoran na ang plano sa bugma sa Dios musilipig sa universo na limpyo sa salang. Salamat sa kamatuoran nga wala ka malipay sa kamatayon sa mga dautan. Ikaw ang tabak ka na uban ang usa ka indikasyon nga mabuhi. Aron makatagamta o matagamta ang kinabuhi sa tanan nga kaabutan ini, sa tanan nga kapuno ini. Ako maghangyo kanyang tanan sa pagpilo alang sa isang paglato. Nagabot na mag-exponan. Ginoong Hesus, karong kami una, kami nagapasalamat sa kamatuoran na among nabatunan.
kamay ug uban pa ang mga dagta sa sala. Ginoo, tabangi lamang kami nga magduol diha kanimo. Tabangi kami nga makabaton ug hugot nga relasyon diha kanimo. Ug tabangi kami nga magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Ayaw pabuti Ginoo nga ako kaaway mo imong hari ug mapagbabaw sa among mga kasing-kasing Ginoo. Lord, giyahay kami sa kanunay ug ilayo kami sa bisan unsang matang sa pagpakasala. Ang isalig at nanalihan kanimo Ginoo. Ug isipa itawon kami tungod kay gusto kami nga makabuhi. Uban kanimo ni anang langit imong giandam hangtod sa kantulan. Kini among ginaapo, ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.